Umiki, unsa puy hupad sa bata nga natawo sa Enero 15 or January 15? Okay, kung ikaw na tao sa Enero 15, wala ka na linya sa negosyo. Daghang mangutang nimo nga dili mo bayad. Unya ikaw dili ka dalo, mutabang jud ka sa mga tawo nga kinahanglan diha kanimo. Kung ikaw wala gyud mutabang nimo. Ug ang imuhang mga igsoon usab sina diha kanimo kay ikaw mo ay pinalabi sa imong mga ginikanan. Unya ikaw dali ra ka masuko. Sige kakasuko sa mga tawo nangutang nimo nga di mo bayad. Unya ikaw gastador, dili ka kapugong, gusto nimo nga ug na imong maibgan imong paliton dayon. Mao na say meaning sa Enero 15. Unya unsa puy hupad aning bata nga natawo sa Enero 16 Miki or January 16? Okay, kung ikaw na tao sa Enero 16, sa puton, dili gusto nga malabuan sa uban, kinahanglan ikaw ang number 1. Kanya ikaw, dali ra ka masina sa imong isig ka tao. Kanya, pinili sa tao nga imuhang amigahon. Dili ka gusto nga og na imong amiga kinahanglan diha ra gyud nimo mo amiga, wala nay lain. Kunya ikaw matinabangon ka sa imong mga ginikanan, dili ka dalo, dali ra ka maluoy ilabi na sa mga tigulang. Mao na sa meaning sa Enero 16 kisi.